Dapat sa loyo sa mong balay guys, mao ni ang atong mga buhing manok diri ah. Daghan ko yung mga buhi diri ah guys. Hello, hi. Mao ni si Joey Estrada. Natay mga manok daghan diri ah sa kulungan. Da mga piso diri ah guys. Napo diri ah. Napunta diri ah guys sa mga kulungan pa na uban guys. Mga piso. Napunta diri ah. Bago nato ni mga piso ah guys. Guys, ato po na siyang pakanon guys. Ayan po nato doon sa Tambahogan. Ano guys ang atong mga piso, atong pakanon. Ano siya guys. Ito ng siradaan. Itong balikan dito sa pikas guys. Ito po na siyang butangan o pagkaon. Integra 2,000 ang atong gipakaon. Og madto na ko sa bukid guys. Bukid na punta guys sa atong trabaho dito sa bukid. Mado kay injo kay duol ra man diha. Bye guys. Hong yoyo guys. Si Julio Avis. Manukad na ta guys sa bukid guys. Adto na ko guys sa bukid, padulong. Diyan na ta diri guys sa atong bukid, diri ani sa Hornasan. Og karon nato ipakita sa inyo guys kay ang kahoy diha natipo guys. Natumba na siya. Mao ni siya guys ang kahoy. Oh. Oh, naara guys. Natumba ni siya. Ang atong saging dirian na lakatan natdatugan guys. Mao ni siya guys. Kani siya nakahoy tipo og nadaot ang atong mga tanom kay natumba ang kahoy. Maayo galing guys ang atong lubi. Wa siya napagan. Oh, wala siya matumba guys. Diri ara ba dapit iyang pagtumba oh. Hala. Oh, nagasgas in taon ang iyang punuan. Nawa guys oh. Hala, grabe. Oh. Mayo galing kay diha rataman ang pagkakuan niya, tumba diha. Kung dito pas imabaw guys, na mapukan gayud ning lubihan ni. Oh, kadako ra ba gayud sa puno guys sa atong tipo. Grabe kadako guys. Dakuha oh. Pandakuha kayo sa atong luad na tipo guys oh. Mo ni ang iyang punuan kay nagabok naman na siya guys oh. Human wala na makadaog. Una napukan na siya. Mag hinahinay ta bisag naihas tinian sa iyang punuan guys. Ang atong saging oh nadatugan. Natakilid na yung taon siya no. Ara yung taon ang punuan sa atong tipo. Oh, kadako gayud ni siya guys oh. Lami ni siya ipagabas. Imuunog tabla. Nakabangil na yung taon siya. Mayo galing ang lubi. Wala siya tumba gayud oh. Dugay ra ko ani guys nagulat na matumba karon pa gayud ni na
tumba na gyud siya. Og luag na ang atong pag hinlo nato dinhi agwa na nakaawong na kahoy diha og mamungan ng atong mga tanom dinhi atong mga lubi, itong mga saging daghan tay saging na bagong tanom dinhi natay mga saging na lakatan na patay mga pinya diha sa atong palibot og natumban na gyud ang atong kahoy guys na tipo ug daghan na damage sa atong mga tanom diha na lakatan guys. Lakatan diha nga tumba gayud. Nana man kita diri sa ubos guys. Oh, may butong diri na natagak May butong pa dito sa sapa Daghan. Daghan sa nga pa dito'y lubi uban guys Napad mo na kadako sa punuan. Karon guys, may butong natagak punto man siguro ni guys. Munang mukaon tag butong guys. Karon matilawan nato ang butong na natagak. Punto ra ba guys? Lumsa ta. Lami. Punto kaayo ang botong guys. Hindi kauno ni guys. Noon ta. Busog na ko guys.